3, 2, 1. Nagdi ko sa tatay balon. Jak Malam. paiso, apay takas tati pay mo. Na. Aga pa yun na yan. Pagod, ang late. Ang mga paggigilan data timid na nagmayagar ni Kaslaklo. Screen Ay, niya. ay, Hi, Rico. Amang munak pa. Amo ka pa soling. Di, Ang mga mapay paisulay. Uncle Rico, awan ti high blood mo. Awan. Sakit ti puso. Awan mo. Angkek. Awan. Ang leg. Awan. Awan, sige. Sigurado ka? Adta dito. Inya day tata. Riksuno ko na Rikso sa na, bali dati mang angok ko dito isuling. Inya. Agda pugot. Ni Rico! Di ba Rico, te pa sunganagan mo kan? Ah. Nalagan mo. Jericho. Jericho. Iso mo lang, Rico, Jericho. Napanin ni Jeremiah. Ayan na ni Eugene. Ni Vincent. ni Rico. Mano titawan mo. Dinam mo. Kano ka na yan ah? 1969. 1969. Manong titawon mo nga rudong tatan. 55. 55. Ay, nasa pakangarod nga nalungtot. Na-stress lang mo ni Rico. Ang asawa mo? Kumpay ka rin. Ay, nagbibiro ka. Bunggunam. Nagbibiro ka. Kaya si kanto. Shakton. Rico, apay tinak kayat. Pwede kayo niingay? Da kaya sa Eh, wow, kas na si Kapay Lugi ah. Apay kami tanim kayo niingay? nagalas mo. Nagalas ka. Nagalas ka kano bakla. May katiman mara. Ate nga, napintas ato. Dato'y mabitog ko. Ate nga, napintas. Kita man. Oh. Napintas? Agpudno ka. Yan na. Igong ko pamilya. Ibagam tiput-put no Rico. Nagswerte ka ng masawang tata. Bari. Baday. Madi talaga. Nihingin, madi mo napintas? Nagswerte ka Rico no siya ti maasawa. Apay mag? Di ka pulos nga pagtatrabahuan. Oo. Di ka paglablabaon di balay, di ka paglulutwan, di ka nga paginawan, di ka nga Magsyaadon, pagtaltalunan. biyak na. Unlas nga han mo aramiden Rico. Inya. Hang kamang mangan. Ani ka man? Nisa. Inikat ko ingay. Kasarat to'y di bangkay. Agad balsa mo. Madam Bingko, nagadong irilit mo ba? Ay, formalin pa eh. Apay, nagangtuol mo takalugong. Nga mo takalugong mong Rico. Lupus-pusam siguro data, mabali nga pamubuong eh. Ate, mas tatay na pinapaitan. Medyo napait dato yun. Nagmayang nga talaga Rico. Naguunod na kita kalid mo kasla nagkautan ti dako mo. Ay, kasi teramidan tayo Rico. Gay ayam tayo. Tapno maungwan na kon, kin may gaman na kon. Ay, asawa ni Sulingan. Ay! Kasi igin na delikadon sa Apaya. Iko naman ni Rico. Oh, mayak nagsuso ni Rico. Nalamuyot awan sumagirag ng ipon. Panay gugot. Kano ka pa ngawan tingipan na Rico? Nabiyag ka pay. Nabayagan. Grade 5. Grade 5. Nag-istay ang grade test. Grade 5. So nga na pa ito naman ipananamog na kami nga bunggoy ti suling daos pa. Wala tugtugtug kami la tinatayan. Adda iti pa dental kwame. At kami Mission iti me. charity, iti suling daos ban. Tumutulong Last week kami. kami niya Rico, Ijay Rosales, at dati tinulungan ti charity, iti suling daos ban. Tumultulong kami ti tattao. Tatta napili da ka nga tulungan. Ikanda ka tingipan! Ayan, palakpakan tayo manapo. Ni Rico, tagkaroon tingipan na. Ngipan ti kaldeng. Ano kayak mo? Natugtog kerbaset. Ngipan ti ripan. Ito mo tarin. Uy, nata pagbirok na pa yung ipon na, iso gapas ah. Harvester, kaya mau. Pasurok ni pa yung dalig na, layom.
Nakatungang hipon. Ay, alam ka, nagadungan putong data pa yung humot ko. Nahilig ka pinapaitan ah. Dato yan! Dato yan, Rico, magdangag ka Oo. Makataros ka man siguro niya. Tam ka Ang mga bagtit dato. Ang mga bagtit, di ba? Si kami ningin, medyo na bagtit. Tatatakas si Tarami din tayo. Noon niya, itinarami ko kinyam. Aramidem kiniingin. No kas pangarikan kinulding na dakan sung kami ti Ilocano song den no nya ti miigaman na tabagbagay iganambot kinyak no kinulding na taulong kulding medyo ulok No inungwang ka, ungwang wan ka. kas jay Rico Ay. manipot ulong agpagpababa kas jay Rico aw Basta isula natin ka mong ti ama di dato yan. wan Katabon na tayo imam dato. Ay. Dami po na ato yun. Uy, nalawa data, sulto ko nakata, gayong-gayong ti urdanita data. Uray, uray, giwayway ka pa inuang di Ano una. bagbaga na? Pinalawa ta. Wala. Kaya mo ti uray, pumpun na ka pa ijaya. Uray yun na mga yun natasaka. Kasi ari ko manipot ulong, agpagpababa. Kasyay. Ha? Nag-imar dati tangan ko na. Umuno na matagta. Kwartam mo daw. Animal ka tangan ti sa akin, kasla ulong pag-ong. Nakakasdidi pa na ni Masadot nga nagunat susumbak al. Dato Kasi ko Nung kumita sa ka magsisid na paldag laminda niya. tayo, sige. Kasi man, apayaan mo nga mo nagtasinilas mo, tasakam. Ikat naman ta kinilis mo kita mi Patagwabang gaman tasaka mo. Ay, nagpintas na kita sa kamon niya. Dudugkot Among na. tagitay kwarabong agiin no nang agtubo. Ay, tayo. Dato yan. Sala kayo kinisuling kayo. Salata. Balse, among tagsalat ti balse ay. Gamulang sikat lang Sikat lang sulay, kwari ko Umayak ate, kuna na pa niyo. Talagang ay gutat na. Ites na may malay, kuna na rin sikaw. Kasday ari ko, sikat lang ti iganam hamig iganan dagitoy duwa nga bunton, tamangan lukibaan ta imam gadtilen. Tagamin tilas nga nangigem dati ni Rico. Nay 40 days di kalman. Itilas nga nangigem mo ditoy, nakumatos. Gilas bot nga nagigam ti suso ni Ingen ang maurikaw. Nangabak ti witing. Wow. Pili ka di pa gordam. Wisik ka kasla ka mula tatay tumanaw ti bakay. Kasta tumanaw akit di ti bangkay. Damdama madanon mo to datoy. Rico, igamusikat anti suleng. Susupot. Sige, sumalak kayo karo kinisuleng. Gawang ti sikat ko. Basta, ibang pa. Mayak ti payot ni Rico kaslada kararwa dito yung abay ko. Amang di bida dito yung story. One, Kasi tirupa na lang eh. square face. Ay, dito tayo hindi. Siya amot, iti sikat ka niya nga nagigaw. Well. Siya amot iti tungad mo. Hoy, animal ka mabagkal. Baka Rico, ano na irot? Ura mo ibagbagan, makita mi mo no lumitom ka. Tanibing ko ni, di ako punda ka. Tata, no yung kinod ko, may sabat Maputod dahil ta maipungan. Na. Wani kasi mo No yung sapa mo, kana yun delikado, masultok na Nalak ka nga masiksikugan gamin ni Suling. Malakjo. No dati ti makasikog kinyak Suling, ay naging nginawak pa ilang piskito ko. Ay, siya kaan. Dati to. Haan kinyak, biyagok dyan ako. Apaya. Bukas ti nga rupa. Well, Amayat apaya. Ilako. Sige. Maestro. Pasok. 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 Amoy sabsaba. Ako na, talagang idurun na kasi ka. Nauntog mo ti kararuan. Nanganutog. Nya. Indurun na disikat ka. Oh, masunurin ni Rico. Masunurin. Umapala mo Rico, isala na mamu maminsan laeng. Bagla pa kalaglagi paking ka. Aguray ka! Napalalo ulit ako tug mo mal. Aguray ka Rico! Hindi suling, sikit tinigan ang siyak mo dito. Basta. Suwa kasta. Ramasam Rico. Ay so, sugdadaktul mo na kas lalababon nga baka. Hamo pa'y ramramasan, parusukak tarupam. Ang kapat ka lang Rico, talo di ka na. Animal ka. Dagito iniima tinagkapot tayo ko na murmursen. Ma-infection to lahat at isus. Kitan ni man. Apay kasta-kasta ka mula nagramas takkiluan. Apay nanilmilat mo. Uri
lalimitan tatapuraw nga bago nga paminak po. Kalkalpas na sama nagkaw-kaw. Pinagilom dato imam. Apay ngay kastoy. Pagkakawang lagaro nga kaslalayan. Tumir-tumiran pa. Sige. Sige, pagpunas. Aguray ka ba? Ay, gamam ah. Uy, nagmayat ah. Tatay puro tabadong. Tatta brown nalito. Amo nga lulo ka isan. Dito ti pagigkamam shockmut dito. Apay kita timay. Ito syempre no agtunag sa kay ka motor kay so driver ang kama naga talaga. Dati ti pagkaputam. Nagmayat ta timid mo. Mabaling nga pagkalas ti truck. Ay, kasta-kasta nata. Magamit na natay ng patador kay tibalay. Apay kasta ti payud mo rikaw ga lugay. Oh, magamit na to. No, patador ka tibalay. Katam. Darasam ti kumansyon tanin nalulo dati susuko. Ako ka man. Kumusta? Mayat na panagiggamot at susuningin ah. Mayat. Maya. Nalamuyot. Balambot. Malambot. Kaya mo matagid na tinalambot. Just call Bingko Funeral Home. Nalambot. Isang- Huwag ka lang dulungan ti ordinary na tangkol. Natangkon. Tayaw. May sarapato. Nakalagdong pasipos ah. Nakalagay ayam pa tao. Tuloy mo lang ingit. Namal ka. Kasla ng puya nga banyas ni Rico. Tuloy. Nabanat ng pasyal, hindi balasang. Nabanat ng pasyal, hindi balasang. Nabanat ng pasyal, mula na ay Rico, dumanon ka dito'y Rico, taang tugaw ka. Kiss! Kiss! May kantag samal. Kiss! Ni nagrugi magkaroon niya ako sino. Inatik speakon ka na rugugi di imana. Tugaw! Tampay ko takula mo na linisan no. Apay nga dagita ni milat-milat na dagita Rico. Ano na? Inborn! Ay inborn kas. Maya data imam kumuplad. Tugaw sit. Balik ka, Rico, ayusin ta pare. Okay. Tugaw. Sit. Basta. Okay. May sapay. May sapay nga tugaw. Toy. Ako nag Tilmo. Pakastoy ka, Rico, pakastoy ka. Gusto eh. Ja. Animal ka pay aso. Sa lagi. Okay, data yan. Shout out ko naman pa dyan eh. Shout hi ko na. Shanghai. Shout hi. Nag-ispayan Shanghai. Shout out ko na. Shout out. Shout out. Shout out. Bungal nga ro, suwaw. Data yan. Ikatam ako eh. Inig ka magtulong. Ulo. Ay ngel-ngel. Inig ka magtulong. Nya mo tiduldog mo. Ulo. Gala kami lalas dose. Inig ka magtulong. Ay na. Kamu nga pikpik sana mawadag ka to. Inig ka. Nanalo na kanungwan bakla. Inig ka makulo. Ay! Tagaya yumo. Inig ka makulong. Ay! Inig ka makulong. Kadayo ka pa yayayat. Inig ka makulong. La! Ay maba. Baka mo matisuro animal ka pagsilkok tabagis yaw. Apay awan sarili na nga utak. Naisurok ko mapit era nito ng makin niya. Ay isa ka mo Rico. Irikaw! Inyati babati ulom. Baba sa ulo. Bon, babati ulong. Awa, itong tikararwa, tikap sabi, apin po sa nga ni Rico. Ay, kasapay lang umahan, na saya, pati pa kay Karyam, kapsat ni Rico. Sapay ka, agulok na. Aglo-lalo apay ngayon mo nagtagtapisam. Makautok ni Rico. Ay, kaya umumukan niya, di kas lamo lang nagitangal ti tabbula.
Inig ka makmuging, Muging, muging. Inig ka makmuging, ay mababae na. Inungwak di mo, Ay, ang kakasta tiangaw mo, animal ka nga babae. hana nariyot, duri na ang tol, kamuging na, inungwak, ungan na kamot. Nawala dati, making bagit po rin na riyan tunjak kaya. Inungwak di muging, Ang kagang angos. ungongo. Inungwak di muging, ay mababae na. Parta ka mo nung kasaya, dagtugan. Nagbayag ko nga, isardon ko tagangos no mong mo. Inungwak man ang timuging, una na. Aguray! Agutugan. Naminsan ka lang nga imungon, kumilabban ka pa. Ay adayo ka pa, ay ayatan. Inig ka makmuging, ay mababae na. Nangano kami nga ipaiguyod mo si Kasuling dati pa'y kaslapag mulagat nga uken. Inya, di ba ba, iti muging ni Uncle Rico. Suso. Delikado dato. Makikigam nga talagang guys. Mapulting timungay ko dito eh. Agumpay. Agumpay, agong. Inong wakti agong. Ongo, inungwak Aguray ka mo tata, pakadaan na mo tayo. Aguray ka man, ingay. Isardon ko tagango. Aguray. Apa yan? Nagapgad. Yan. Inong wakti agong. Medyo na bayag agi naramid ko, uncle, di ba na bayag? Nagligat ng sapol kwartan. Inong wakti agong. Ay na, aguray ka sa hindi mairusok. Noang ko lang abarkada ni Limuel kung naktumal. Inong wakti agong. Ay mababae. Patay. Inig ka mag-agong. Bigam ako. Nango na. Agak lugit. Baka mo siguro sa lutsudang pailaan. Ay, naba. Ado nga anos kong tapayod mo Rico. Darsemot si Kasuleng. Ay mababae na. Inig ka mag-agong. Ay aday. Kapay ay ayatan. Inungwak man ang di agong. Ay, tatanda mo naramitan. Ungo, Rico. Aguray ka tayo, sarapin ko kagangos. Agong agong. Inungwak ti agong. Wala kami kinyam. Ninatay sa ni Nginon. Uray ka. Yan. Wala kami kinyam. Baka ating nga talaga nagadunga lalaki. Lalaki tinaglabas kinyam. Baka ni Rico nga talaga ti kawakata. Ayan, mayat ni Rico, abangan yung turo pa nagsisibawang. Kita, agbanga-banga ti sibaw. Kaptanda. Ay, niyang kasla papahamot ti sibaw. Kapayod mo nga talaga, bes. Sobrang ang biday. Mabirtot si ka. Ah, dati yan. Mayat mo, tiba ka na tirno. Kasla ba? Hoy! Inimal ka! Amaya! Abala mo'y paikot dinilay mo. Luti na. Nangay ka aramidong kinilimwel. Hamo aramidong kanya. Abay, hindi Bakit ka. aramidong niya nilimwel takaligdaan niya? Gaga ka kano. Sige, inya ti babati. Hamo ngay igamat na makamati babdatoy agpiwis, agkabiba. Ate pala tinaramit tayo ingin. Agpagganti kwan. Wuwun. Oh, dito. Dati ti makasikong kunak tumo. Inutag nga ito praji si kungko. Ah, iti tayo ayan te. Timid. Timid. Apay nga talulukayin siya na. Ang lukais! Hamo ka pa. Mabangdam na mapay niya. Makuntog ka na talaga. Rico. Ikatam, apay dakal Rikaw. Hoy, Rikaw. Tayo tulat talaga. Hoy, dakal. Dakkel. Pay tumangtang ka na. Tuwang tangka. Dato yan, makabaso lang dito yan. Inig ka makinig. Ay mababae na. Inig ka makinig. Ay mababae na. Tinanok ko tibig ko. Madasaw! Tilay sursurong mo tuling. Tinanok ko tibig. Ay aday. Aguray ka man nga. Diplak mo kang tulong lang ako.
Sadot ni inang mo idi. Sadot ang nakapapasikikan tubing ka. Aguri ka takawiwita man latalo dikon huisik ka. Ay adayo ka pa. Inig ka ang tibig. Ay mababain na. Darsam suling. Inyati babatitimig. Babatitimig. Suso. Suso ba nun? Tanggad! Hindi ka pala kami kumita ni tanong kalaon na may in love kiniingin. Tatay syakti kaya mo tataniingin nun. Sapay kasla agutog na banyas ka ni ma. Bagay kayo ingin. Nubasuraan kami kuma. Nagmayat, nabasuraan kayo. Wen. Nabubulok at di nabubulok. Iyawit na kada balayong. Boy. Di nga banda. Dilipay. Giilipay. Sintro. Gisintro. Kaya mamad kang sikugan ni ingin. Paano tayo? Kaya na nga sikugan. Ay. Ay, dagte. Ang mga bakla sikugan na. Nalilisto namin nga ukis kan kuha na lala na dayta. Diyan pa'y nagsiksiko. Diyan mo. Tatatang ang anormal dati bakla. Ang normal natin na iguyod ta. Baglaki din ti bagti may suling agim imbagan dati mangrugrugi pa ila. Kapikpiksaan na. Inigamak tangan ay mababalina. Ate, pag-iga mo yato eh. Inigamak tangan. Wow! Sabay tengilin na di ibakin, di makalaban, di makabaon. Inigamak tangan ko na. Maminsan pa hindi ko kulang tumo. Isanok ko, tabuko mo dati, takitak mo di ka nagina, kasi maukrad ka nga kalauong, ano. Kaya na yung kapay kaya Ay, alay. inigamak tangan. Kasta. Inya, di ba bati tangan? Suso. Suso, tumatarkan. Dato yun. Dadari ka Dati ba? kagarudan. Dati nadanon mo, dati pagbibiyak ti ubeng. Agur-uray ka. Agpili ka niya kaya mo, petroleum jelly, wino tire black. Nakaya mo ka no, kan naman kandigay. Tut! Ay, kanimigay. Gori ka, tanawang garo, tanawang kangalugi ah. Ulit ka na ulit! Na? Kinak pinalay. Gori ka, garo, tanawang pa ah. Amin daw. Ani mga kasay, 50,000 gastos tutoy na nga, bakti lang makaramas. Ay, ako rin ka, nakita ang jimungay na. Ah, kita ang, Kaya ko laki ko, tugmong. kita ang nalalaing, kita ang ngarod. Amuray ka! Awang mo. Amuray ka! Ay, nakalas mo pa ng bukit-kit na kasla mo, mangut-nguto ti ubeng. Kita ang ngarod jimungay mo. Pakasay ka baklang, tatrabaho ta, pag-isama ang kidin. Nyamot lagi. Pag-isama. Urang tabado ko. Oh, nakita ang jimungay na. Nung lakayan lang alam. Yan lang alakay dati, pinakulak ti Michael. Ay, Rico, niyang kulay jimungay. Huwisi ka Rico, kasla nisnis dati bago ko. Ima pa ila dajay. Niyang kulay jimungay na. Ito siyempre na overuse. Dato yun, Rico. Guri ka, relax mo lang, relax. Hanggang pa ilaw na tututog. Guri ka, dato yun. Nagato nga may Rico, kuya. nanya tinaramid ko tasusam, baro kong may sumanarami din baro kong na relax ka lang, amo tenteng ka lang ni. Anak, tentenggalan tani sip-siputan yang ka lagi dugdugong sa rin. Rin naman. Ang galing, speaking of dugdong, di tam nga mamuwan ti sakit mo. O, ano pa isaw? Uy, Ako rin ka, nung nagdugkong ka, nasa met niya tisakit mo. diabetic ka. O, pa isaw? Uy, Nung nagdugkong ka, tat napait, inya, tisakit mo. ano ti ulcer mo? Uy, nung nagdugkong ka, Makasamal da. katawan, itiraman na di dugong mo. Inya nga, tisakit mo. Ay ko, komplikasyon. Uy, ako yung gidugtog ko. Madi dato, nga gusto nga. Nga gusto di panuno na natin ay guyot ta. Madi. Dato yun, Rico, haka gitugtog ko. Dato yan. Ini, kita ngajaran ikat Inigamak baru ko. Ano Ay mabay. Lisyang tataripet, lisyang. Tara yan, tipay na yung gabay. Inigamak baru ko. Kamasam! Kamu
bitugan. Inig gamak haan di marukong. Tumang. Inig gamak Wait! ay nabay. Inig gamak man di bahir nga marukong. Aw! Ano mo tabyugan? May saka mo. Ay ada yukap ay ne. Inig gamak marukong duwayok yugang. Ay Ungol! Nakamanungungungin namon pa. Ah, dati yun! Damay! Kinaot ko di barukong. Kautang. Ah, disot. Kautang. Inigawa. Kapuputong ka. Barukong. Duwa nga iba. Uy, ano ba ka? Kaslala, bagbabuyan ni tatay ko. Sige, may bayag mo lang. Inigamak barukong. Ay, maba. Basta kigal-gal di washing machine ah. Pagso. Nakasarak tinanglog-log ta susot. Nila kita mamit at ibato kas lapiga to. Riri man kita kalabako. Inigamak di bangir nga barukong. Di bangir. Di bangir tungang di bangir. Ay baba. Sige ah. Baina. Boston Rico kasla ka lang bukis di mais. Kinunot ko't mo ngay. Aguray ka limwe, naigikan mo lang kay Rabis dataw. Aguray ka! Aguray lang kayo, takula ko. Umat patulak tila kayo. Ungo. Inumak barukong. Kasi mo tanong ako. Nagpayat pa tabok mo eh. Yukap Kas ba tayo sa'yo? Inungwak Ay, isang ungum lang. Inungwak barukong. 10, 9, 8, 7, Uy, ingay. 8. Nagmayamatay ang dala. Uy, nagpari-air kay kaya mo Reflex. Nagkatupay ka lang sila. Nagmayak dito. Ako kaya ka darso. Nagmayak talaga dito. Wising ka kasi ako'y uyas galing ka judila na. Wow, iso na may nagdulok. Wising ka rin kong bangking tilaban. Kalimal ka na ako mo sarili masangaw. Ay, na. Kasi ka pa'y nagdulok. Wow, nagrugit ka nga tao. Kanya ka. Kasta ka na taong grasa. Laki ng gatas ni Kalding ka no. Mayat. Maya di pa nagsusong. Datas ni Kandigman. Duldo. Gatas si Kalding ka nung natangro. Iwa mo aja. Tatay tangag. Titay tinga ka Ano no. magbibihangan delikado baka mapunan yung Amo barangay. ating lang tayo maka. Yan po mo. Agore ka, itutok mo pa lang. Ako pa di kansyon. Inig ka magtinag ay di makatalaga. Inig ka magtinag ay di makatalaga. Amuray ka sule. Behave. Wow! Kasla aglapigos nila payak apa namitin. Baka isbuari ko patayo kak tarupam. Sige, go! Apot lang nga mo itong pungo. Inig ka Amara ka man. Kasla magra kong tibatungay no bingbing ko kasi Lalagam, ulit. From the top. ulo man ang ano na ilang mga Taleta. Pilipas mo tali. No, ay nariko kung panaginip ka lang sana bangungot na. Inig ka Apot lang ang mga Apot lang apot Nasa lang. mo. Amang taramidam kasi na, dato'y kaming likod yung ulo na. Basta. Log-log. Lugan. Siya mo pa kayo ni Kama. Amuray ka. Siya mo tapos si kala anak ni Diyos. Inig kama. Ay, ako na lang isa no. Ano, nagadumay guy, dati pa'y gamin. Kalaganan nga tao. Inig kama. Ako na. Alanganin nga.
Sinanda tao garot. Inig ka matingnan. Ay, di Jangan dibawa lu. matalunan. Awan ni ngay. Inig ka matingnan. Ay, Panahon mo! inig ka matingnan. Inig ka matingnan. Ay, di Inanggaw! Limbel lang ka na nagayam ko lang tuma! Napartakan din. Partakam. Gusto, pangasim. Ay, nakunam. Ay, sus. Noon lang ang mauding ang muhulog ti motor nila kay kuno bigat ko nagtumat hindi ako maitugtog dito eh. Kaya bisita. Love you, itang ko na naman. Hinanay. Isip ka ni nanay ko dajay. Ni nanay ko ta sa waaw. Love you, itang ko na. I love you itang at buy-buya ni nanay ko. I love you, Siya itang. pa mo linuglog tapos pa mo mayaan ni inang kao. Oo, stone. Ay, naura ila Inig ka matingnan. Wala na. Ay, adayo ka pa. Ay. Inig ka matingnan. Ano, lugluga. Inig ka. Sige, ang kanak ang telas duse. Sige, baboy ang ningin. Sige. Haw! Amay gayman! Manaktak ka mo, mapalang. Ay, matisuna patulang mo talaga. Mayam mo. Kaya mo tigas Kadakkel mo ti iman ang sumuki. Basta takabampungan, girupa na. Alright, palakpakan Palakpakan tayo ka mga naman ni Rico po. Ayan. Baka Rico. Sampay tayo lipasan. Shout out ka man pa. Ne, siruk-sirukan na dati kwatay. Uy, nagwapo ni Rico dito kwa na. Oo, Cellphone tayo niya. nagwapo. Ay, shout out po kini Boss Shantano. Ayan, shout Nanangtad out. apot ni iPhone 14 Pro Max apot ni Soleng Daos Band. Thank you so much. Agoray ka, Rico, sumaong ka di kamera. Asa? Isimpata na tabadong tani at data manager tibing ko. Ikas tatatanong nga makita di nagtuyukan tatibig mo. Ayan, shout out ko ng garod. Shout out. Corn beef, Kumbi. sweet corn, ragade, Nakadi. rakade. Confirm, uto-uto. Makatuyo ang Ayan, tani. intan mo itong Agoy patutulog ka. sa kamot ka. Ayan, Tatay Rico, sinundo na ka ijay, tatay tulod na kamot lang, kunting katahimikan lang po, pamadayaw kini Rico, tay tulod men. Dagiti mga yak apo nga makipagtulod, ijay kay laeng likod. Hintay yung tulog tayo. Uncle Rico, no may iliw ka man kinyami manong may, papataginap ka lang madi ka papaangot, amumit angot mon. Nga mumi nga agad lulugit, kun agad baki kakalkalpas na nga nagpisaan ang mumin. Si Kati Jay umay nagpasya. Ayan kasama't manong Rico, adamat ang tikwarta tabol sa mo, ngayon bagla pamasahin nga dumaron kini San Pedro. Kamu madanagan manong ko Rico, ta complete 1 midi siyam nga lualo. Si iliw kami kin kamanong mingag At nanayo. amot medyas, ulos, ngay pasuro, may tano di kaaglam men. Hani mga liplipatan, may pasurot kin ka, dato'y na ang tuol nga kalugong mo. Tanawan ti subsubyan ang dito'y rabaw ti daga. Ijay ti umulwanan na suleng ta, ijay ti pagitdepan ti init. Tayon. Aguray, bili na mo ang dakitaw beng. O ubeng ti styro, jilikod, sagkay sa laang pansit kan dinardaran lalinaon na. Pamilya ni Rico. Pamilya ni Rico, gaggadin yung gimanok, tano makakulipagpagpay. Ayun, dagiti barangay tanod, apo, ti barangay lipay, umayo Agoray ka yesis. kuling, ilayaw da pa'y kumamad agad yung kaanakan na. Aduda na unay. Agoray ka Yesis tayo. yun apo ni Rico, barangay tanod. Wayaan nyo tadakos nga maisagi. Ayo. Napig siya dato, itani bigta, kita nyo Apa yun yung patay na? nakamulagat ni bigta. Yung patay na. Naututan tikimat dato yung ting napatalan. O yung tayon, nakasimod ni Rico. Dakos nga maisagit ko na, bungod kayo mga upeng. Yung tayon, tanaldawon, agaruyo dati bangkay. Ni Rico. Namanong ko ako.
last viewers ako Ayan, iti shout Solang out. Daosban page. Ayan, na kami ulit ako iti Solang Daosban. Thank you so much, Manong Rico. Ayan, kaskas na po nga doon kayo tatanga rabi. Upload kami na apo. Ayan, nag-aapo ti YouTube channel, kin Facebook page apo ti Solang Daosban. Pakisuportahan da kami kumaapo. Ayan, tadya ti YouTube channel mi apo. At dan apo ti 68,700 subscribers. Kinjayan ti Facebook page mi apo. At dan apo ti 325,000 followers. Ayan, pakinayonan nyo man apo. Tadi nangyari apo tata dito ay naka-live tayo apo. Iti Facebook page ti Solang Daosban Official Ilocano Jokes. Paki-share apo di live tayo tapos ti kasta mabuya da pay apo dagiti da duma apo nga taga Villasis ken dagiti da duma apo nga kamag-anak yu abroad. Ayan tado apo ti followers tayo iti naduma-duma apo nga panig iti lubog. Ayan. So nga dagiti di pa nakapag-follow, naka-subscribe, aramatin yon apo talo ti kasta, umadupay ti followers kan subscriber mi. Tano proud to be Ilocano, proud to be taga Pangasinan kan proud to be Villasin yan apo, tasyak apo, ket dimmakkelak nag-eskwela ak ijay barangay Pias. Ayan din kasabot apo salamat ti Trata family ti nasayaat ko na bara panagtaripato yo ti Bunggoy ti Soling Daosban. Kasabot iti Bingo Funeral Homes. Thank you so much for madam. inviting us here. Tapos akay pangagaw awit apot at ipay mitatang rabi kasla halo-halo. Ungon-unog umimimas, rumaprabi ipumimpintas. Ayan, nag-shoutout ako lang bait apo dagiti avid viewers apo ken avid fan apo ti Solang Daosban iti Solang Daosban Official Ilocano Jokes nang nangruna apo kini apo Boss Shantano from Washington DC kasamat apo kada Madam Tita Ramiscal, Madam Jovelyn Gabino, Madam Jiski, Madam Rowan Lalina. Ayan, kastamat apo kini Madam Jovelyn Gabuyo. Ayan. Kastamat dagiti friends apo all over the world. Thank you so much apo di pa nag-support tayo iti Solang Daosban. Ayan, so thank you so much apo. I-like yon, i-subscribe, i-follow yung apo ti Soling Daosban. Tano mabuya yun to yung nangyari tagta dito ikon into bigat apo. Buya kayo man ti live men, yung binalunan with Pilyong Noipi Vlog TV. Tapos with Paul Salas apo yung binalona. Ayan, thank you so much. Palakpakan tayo man apo ningin. Kasama tang tituloy, salamat na iba! Grabe.